Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6. Unya miadto na usab si Jesus sa sinaguga ug didtoy tawo nga kimay ang kamot. May mga tawo usab didto nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang maong tao sa adlawng igpapahulay aron aduna sila'y ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tao nga kimay, dali nga ri. Unya iyang gipangutana ang mga tao, unsabay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Apan wala sila mutubag. Gitanaw sila ni Jesus uban ang kalagot og kasubo tungod sa ilang pagkagahigulo. Unya iyang giingnan ang tao, ituy-od ang imong kamot. Ug gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Busa namiya sa sinaguga ang mga Pariseo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug naglaraw sila sa pagpatay kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.